na mukaong ko na way bayad, tapagi lang sa kwarta. Tagsuklian ka mo nako guys. Tagsuklian ka mo kuman nako na ini kalipay, nakadawat ka mo bisan naigya pa ng sponsor sa ako. Salamat gyapon sa inyo. Kay gumikan sa vlog sa ako mga content, mga binuang mukaong ko mo niya ibayad na inyo sa tagdawat o kwarta bisan di tinuod sa inyo paglantaw na nga nila lamang. Salamat sa inyo tanan. Ako magpasalamaton sa inyo. Dagan salamat karadyaw, maradyaw ng gabi, mga followers, mga viewers, inapunta suportay commentin kanunay sa ako mga content kay gumikan gusto pagod ko mutabang sa ato mga followers na gusto pagod ko mo kuan sa inyo no mo sukli sa inyo kay gumikan ako na suklian ang ako nang ingani ko na dako ako followers gumikan sa inyo pagsuporta na inapunta na tabangi ko gumikan sa na content na content na kwarta na ako. Ato yatan mga kaigsunan nato may petosikan padua nato no ang arigato say kaon na pud. Andun abangan nato mga kaigsunan ang arigato say pag practice na yun kamo kumano. Dan tawa ko mga video sa ato mga chance pagkaon arigato say kaon na pud. Yan mga kaigsunan, maradyaw na gabi sa atong tanan mga kaigsunan. Si Kagusog magpasalamaton sa inyo tanan.